The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, out of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Following our customary procedure sa pagsunod sa atong naandan, ang sunod nga pipila ka mga gudlo ato kining igahin sa atong pagampo sa hilom, aron nga kita maandam properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Atong ipadayon na atong pagtuon sa pulong sa Dios o gikinahanglan ng atong kumpisal sa atong mga sa. Kung doon na kita gihambin ng mga sa una-una, sa dila o sa nga makita, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makalihok, makatudlo ang Espiritu Santo kanato sa iyang kamaturan, gawas kung kita muangkon sa atong mga sa nga nahimo. O iya kining papason sumala sa saad diha sa 1 Juan 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan kung ikaw dili pa magtutuo sa ka-unbeliever, ang imong gikinahanglan dili ang pagkumpisal, kundi ang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, aron ikaw mahisibo o mahimo na nimo sa pagsalmot kauban sa mga magtutuo. Busa magampo ta sa hilom. Magampo ta. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this, the diverse world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. Nagapasalamat kami kanimo, Diyos, nga kami nagapuyo niining panahon sa simbahan ug dili sa ubang kapanahunan, where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. Nagampo kami nga ang Espiritu Santo magahagit kanamo bahin sa mga butang nga among pagatun-an gikan sa imong kamaturan. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among bugtong manluwas. Amen. Nianusap kita sa atong panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios, niining atong tulumanon sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, pinagi sa YouTube. Karon nagapasalamat kita sa Dios nga iyat kita gihatag og mayong panglawas, askil sanag ang atong pangisip, gipabuhi kapata sa Dios, gumikan sa iya lamang nga kaluoy, sa iyang gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it. Busa, karon atong ipadayon ang atong pagtuon og unas tanan atong i-summarize kadtong
labot sa doktrina sa kaluwasan. Unas tanan, ang Ginoo, ang Dios nga Amahan, mipada sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo, nga nagpakapatay didto sa cross, ingon nga atong personal nga puli. Kita unta ang ibitay o ilansang dito sa cross apan si Ginoo Jesucristo maoy mi puli sa atong dapit. Siya ang midawat sa atong mga sa. O ang atong pagtuo kaniya kang Ginoo Jesucristo nga siya namatay tungkol sa atong mga sala. Kini nagpasabot nga kung ikaw mutuo niini o bisan tuod that even though he never sinned, wa siya makasa, wa siya nahimong bisag gamayng sala, siya gihukman sa matag sa nga gihimo og pagahimuon pa sa mga tao. Siya gihukman puli sa atong dapit aron nga kita dili na hukman. He was judged in our place so that we do not have to be judged. Ang una, mao kana ang unang bahin. Ang ikaduha, wa kay himuon bahin sa kaluwasan. Gawas lamang sa pagpili nimo sa pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Ikato, you have to know that you are lost. Gikinahanglan ang imong pag-ila nga ikaw you are lost before you can see your need for a Savior. Una, ni ikaw makaamgo nga nanginahanglan kag usa ka manluluwas. Everyone is born in a lost state. Tanan kanatong mga sakop sa kaliwatan sa tao. Kitang tanan na kabsan sa himaya ang inunta. We are lost. Nang wa kita ug busa may hinungdan nga kita nahigawas, separated from God. Number 4, mahimo nimo sa pagtuo sa Dios. Daghang mga tao may gatuo man kog Dios. Apan dili ka na maoy tima. It is not believing in God, it is believing in the Lord Jesus Christ. Mahimo kang moingon nga gatuo kog Dios, apan dili ka luwas. Ngano, ang atong gibasihan mao ang gisulti ni Ginoong Jesucristo sa Juan 14:6. John 14:6, siya nagasulti, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father but by me. So again, number 4, you can believe in God but not saved. Number 5, you can be saved at any age and in any place. Mahimo kang maluwas, bisag pila na imong edad o asa kang dapita. Number 6, you cannot be saved by not sinning. Na may uban nga moingon nga, wa man ko magbuhat og sa. So, luwas ko. Mao ka nang sultihan sa uban. You cannot be saved by not sinning. Salvation has nothing to do with sin. Way labot ang kaluwasan sa sa. So again, salvation has nothing to do with sin or being good. Ang pagkamayong tao. Salvation is faith alone in Christ alone. Ang kaluwasan mao ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Ang ikapito, ang kamatayon sa usa ka dili Kristohanon nagpasabot kini og pagkahimulag gikan sa Dios. Ang matag sakop sa kaliwatan sa tao nahimugso physically alive but spiritually dead. Buhi kita sa lawas apan patay sa espiritual nga bahin.
If a person remains spiritually dead without ever being born again, sa panahon nga siya mamatay, diha sa iyang lawas, ang iyang kalag mubiya sa iyang lawas ug moadto kini didto sa impyerno aron sa paghuwat sa paghukom didto sa great white throne. Mao kana ang ikapito. Ang ikawaw, when you believe in Jesus Christ as your Savior, sa imong pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga imong manluluwas, ang Espiritu Santo mopuno sa imong kalag o mohimo sa imong patayng human spirit alive. Kay ang matang tao nga mahimungso ning kalibutan na duha ra ka komposisyon sa iyang pagkasiya, lawas ra og kalag. So man siya tawhanong espiritu, human spirit, wala siya labot sa Dios, wala siya wala siya connection ngadto sa Dios. Basihan na to ang Juan 14:6 gihapon. So, when you believe in Jesus Christ as Savior, ang Espiritu Santo mo puno sa imong kalag o that makes your dead human spirit alive, mo pabuhi. Okay? You must be born again to spend eternity in heaven with God. Gikinahanglan ang imong pagkatao pag-usab. Ang aron ikaw uban na sa Dios sa eternidad. That's number 8. Number 9, luwas lang kita pinagi sa grasya sa Dios. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of ourselves. It's a gift of God, not of works, lest any man should boast. You can do nothing to earn, buy, or deserve salvation. Wala kita'y mahimo bahin sa kaluwasan nga maangko nato, mabayra nato, o mahimutang takos niini. You can do nothing to earn, buy, or deserve salvation. You are saved by the grace of God through faith. Number 10, salvation only takes a second. 1/60th of a second, gani. And in that second, God gives you eternal life. Hatagan kaya ikaw gilayon ug diha sa kinabuhing wala na'y katapusan. Salvation is so quick. Labihan ra ka ng pagkapaspas. Dali ra kayo. Tungod kay si Ginoong Kristo, mauman ang nakahimo na sa tanang buhat sa kaluwasan didto sa cross. Ang pagtuo mo kabat lang kinigpipila ka segundo. Believing only takes a second. Number 11, when you believe in Christ, you enter in new personal relationship with God as a member of His royal family. Sa dihang mutuo kang Ginoong Kristo, musod ka dayon sa usa ka bag-o personal nga relasyon ngadto sa Dios. Ingon nga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Royal family of God. Ang imong bag-ong pagkatao pinaagi sa pagtuo kang Kristo makes you acceptable for adoption by God. Tungod kay si Kristo has already paid the adoption price for you. Number 12, no matter how often you as a Christian fail, bisa kapila ka mahagba, mapildi o pakyas, you can never lose your salvation. Dili na ka na matangtanggikan kanimo. You will always be a son of God and a member of God's royal family. Kanunay ka na gyud nga anak sa Dios ug mahimong sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ang imong kahimtang siguro na, it is secure. An eternal na kanang imong
kaluwasan nga naangkon based binasihan sa matinumanon sa Dios. Based on God's faithfulness. God's love for you never diminishes. Dili na ka na mo kunhon. Ug number 13, ang Dios makiangayon. God is fair. He is incapable of being unfair. Dili siya makahimo nga dili makiangayon. He gives everyone every opportunity to be saved. Iyag yung gihatagan ang tanan. Ang tanan gihatagan niya tanan nga oportunidad, kahigayunan nga maluwas. God did the work of salvation for everyone. Siya ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan, alang sa tanan. Apan, the gift of salvation is ours only. Maato lamang, maangkon lamang nato if we accept it. Sama ko ning mahatagan kang usa ka gasa, a gift. Wa ka na angay una-unaon sa pagbayad yan ang maong gasa. Ang gasa libre. Why kanang angay nga bayran. See, the gift of salvation is ours only if we accept it. Kay gasa man na, narna nimo imong mga dawaton o imong isalikway. So, akong malikon, nga ang plano sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, ingon nga sakop as members of the human race. God's plan for you is divided into 3 stages. Nainomdom ka pa sa tulo ka bahin ini. Una, ang pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga manluwas. Ikaduha, ang pagtuman sa espirituhanong panginabuhi samtang nagakinabuhi ka dinhi sa yuta. Ang ikatulo, ang pag-ubanan nimo sa eternidad uban sa Dios. To spend eternity with God in heaven. Kung ato lang guning lakturon sa pagkasulti, ang totoo ka mga bahin of the Christian's life are salvation, temporary time on earth, and eternal time in heaven. Now, karon nga nakasabot ka na sa stage 1, salvation, we will focus on stage 2. Unsa ang focus na to? Your time on earth, ang imong panahon dinhi sa yuta. I'm sure you have been asking yourself, maybe asking others. Tingali nangutana kasi mong kaugalingon o nangutana ka sa uban. Now that I have believed in Christ, now that I have been born again, what does God expect of me? Unsa may iyang gi-expect? O unsa may iyang ipahimo nako? Human ako dawata ang kaluwasan. Mao gina ang sagad nga pangutana. Now, mao nga atong tutukan karon, ipunting atong una-una ngadto sa protokol nga plano sa Dios. So sa di patamo padayon sa atong tutok niining mga paagi sa Dios alang kanato nga kita makasunod niining iyang protokol nga plano sa Kristohanong panginabuhi. Gikinahanglan ang atong pagsabot an important word nga protocol. Okay? Sabto nato kining pulong nga protocol. Ang protocol means to do the right thing in the right way. Now, kung imo gong i-review ang atong hisgutan na bahin ini, ang description sa protocol plan of God is this. Paminaw. A right thing done in a wrong way is wrong. Ang usa ka husto nga butang nga buhaton sa sayop nga paagi, sayop. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. So unsa raman ang right? Only a right thing
done in a right way is right. Namo ka na ang gipasabot sa protocol. So again, protocol means to do the right thing in the right way. God has a marvelous system for living the spiritual life called the protocol plan of God. Mao kini ang nindot nga kanang paagi sa Dios alang ni sa kinabuhing Kristohanon nga protocol plan of God. Akong ikumparar ba atong itandi ang protocol nga plano sa Dios sa usa ka football team, okay? Sa duwa nga football. Every Christian, but no non-Christian, is a member of God's team. Ang tanang mga Kristohanon nahisakop ni ining atong team sa Dios. Okay? However, only certain Christians are able to suit up and to play. Pipila lamang ka mga Kristohanon ang makahimo sa pagduwa nini. Only those Christians who fulfill God's mandate to grow pinaagi sa grasya o sa kahibalo sa atong Ginoo manluwas nga si Ginoo Kristo. 2 Peter 3:18. Maura kani sila. Ikaduha, only those Christians kadto lamang mga magtotoo who study God's word consistently. Kadtong nagatuon sa pulong sa Dios sa pagkamalahotayon under the ministry of a pastor teacher who teaches from the original languages. Kana bang pastor magtutudlo nga ana o gihatagan sa Espiritu Santo gasa nga makatudlo gikan sa original nga mga pinulungan. Ikatulo, kadto lamang mga magtotoo nga ana magapuyo sa pakigambitahi uban sa Dios pinagi siyang paggamit sa rebound technique. Kadtong atong gingon rebound technique nga confession ba, hingalan o pag-angkon o pag-admitir nga nakasaha ka, acknowledging our sins to God. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, wear for yourself the whole armor of God. Gimanduan kita sa pagsulob sa tibuok nga kanang panalipod nga gihatag sa Dios in order that you may be able to hold your ground o panalipod against the tactics of the devil. Kay kini si Satanas maayo man siya mo maniubra. He is a slanderer. He is the father of lies. Mao na nga we have to defend ourselves panalipod sa itong kaugalingon. For our struggle is not against flesh and blood. Ang agatong pakigbugno dili batok sa mga unod o sa dugo, but against principalities, against powers, against the world rulers of this darkness, against spiritual wickedness in high places. Busa, gikinahanglan nga imong puniton ug imong isulob ang full armor from God aron sa ingon niya na ikaw makahimo sa atubang pagpakigharong in the evil day, and having done everything to stand firm, ikaw makabarog nga maligon. Stand firm, therefore, having girded your loins with truth, ang kamaturan, ang doktrina sa Biblia. Bible doctrine in the soul, the first necessity for the Christian warrior. Having put on the breastplate of righteousness, and having put combat boots on your feet with the equipment of the gospel.
ang maayong balita sa kaluwasan, even peace, bisag pa ang kalinaw. And in addition to all these, having picked up and carried the shield of faith, with which you will be able to extinguish all of the flaming missiles of the evil one. And take the helmet of salvation and the sword from the Spirit, which is the Word of God. Maupulong sa Diyos. Ana kinintanan di sa Efeso, Kapitulo 6, versikulo 11 ngatos 17. Now, ang mga Kristohanon, nga dili magasulob niining whole armor of God, sit in the bleachers. Anto lang sila maglingkod sa mga bleachers, members of the team, but not dress out. Okay, wala man sila magsulob because they have not followed God's perfect protocol plan for their lives. Wala man sila magasunod niining hingpit nga protocol nga plano sa Dios sa ilang kinabuhi. They receive the bad consequences of their bad decisions. So, ang Dios takes the strengths and weaknesses, the talents and gifts of every mature Christian. O iya kining ipahaom, God molds them together to form a playing unit that glorifies Him. Iya na kining tapukon, pundukon, to form a playing unit nga mao'y magapahimaya kaniya. Each team member anaay katungdanan, has a responsibility to learn the plays and to practice diligently. Okay? Pagbansay nga diniyos gyud, seryoso gyud. Together, the members of the team are much stronger than each member individually. Tinuod, mas molig-on ang team kung magkaanam ang mga miyembro sa team malig-on. This collective strength is one of the reasons for local churches. Mao kini ang hinungdan nga himo kita maka-establisar kita malig-on nga local churches. And He, God the Holy Spirit, gave spiritual gifts. Okay? Mo'y naghahatag og mga espirituhanong mga gasa. Some to be evangelists, others to be pastor teachers, for the purpose of training and equipping pinagi sa Bible doctrine. The saints, ang mga magtotoo, for spiritual combat. Sa espirituhanon nga panagbugno o pakigbatok and Christian service, ang pag-alagad nga Kristohanon, and for the edification, pagpalig-on ni sa lawas ni Kristo, until we all attain the objective, hangtod nga atong makabot ang atong tumong execution of the spiritual life because of the system from doctrine. Mao na kining sistema nga atong gigamit gikan sa doktrina, pagtulunan sa Biblia, even by means of the full knowledge nga ginganlan natong epinosis of the Son of God, resulting in a mature believer who has reached the standard of maturity that belongs to the fullness of Christ. Ang mao na ang ginganlan nato og pleroma stage, ang imo ng pagka lig-on na gyud ug nakabot na nimo ang bahin, ang katakos sa pagkinabuhi. You have reached the standard of maturity that belongs to the fullness of Christ, in order that we are no longer immature, being tossed here and there by waves of false doctrine, and being blown here and there by every wind of false doctrine. Murag tuyaon na lang ta sa mga mini nga mga doktrina, pagtulunan, face to face with cunning methods of deception. Imo nang atubangon kadtong mga nagamaniubra nga ikaw madani sa ilang paglingla.
But by teaching doctrine, you, the pastor-teacher, might cause them, believers in the congregation, to grow up, nga magatubo na by means of the all things ang doktrina sa Biblia with respect to Him who is the absolute authority, even Christ. God coordinates the efforts of all participating team members to generate momentum, divine good production, to secure victory for the team as a whole. So, protocol ng plano sa Dios. Okay? Magapadayon kita niini sa pagsibog sa unahan, sa pagsunod, sa pagtuman, sa mga buluhaton nga gihatag sa Dios alang kanato. Gisangkapan kita sa tanan nga mga kahimanan nga espirituhanon. Every day God gives us all the spiritual assets that we need to be able to strengthen our team. Kay team naman kini. Just as any team like football, basketball, o guban pa. So the protocol plan of God has a system of authority. Kay every team na mag-authority. Okay? Just as a football team must have a coach to coordinate the talents of all of the players. Na may coach, kakana siya may authority. So in the spiritual life, God Himself, in the form of the Holy Spirit, is our coach. Mao kini siya ang coach nato ingon nga mga magtotoo kung bahin na sa atong espirituhanong pagkinabuhi. We must be filled with God the Holy Spirit, nang nanpunan kita sa Espiritu Santo in order to fulfill aron atong matuman ang protokol nga plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. Ang protocol plan of God naapoy sistema sa pag-communicate. Has a system of communication. Kay ang Espiritu Santo, Diyos Espiritu Santo, mao ang atong mentor, magtutudlo. Og as a mentor, ang Espiritu Santo must be able to communicate His system to us. Siya magkahimo sa pag-unsa, sa pagpakig-communicate ngari kanato. Ang sistema sa Dios sa communication, ang iyang playbook alang sa atong espirituhanong pagkinabuhi, mao ang Biblia in the divinely inspired original languages. So we must study the Word of God every day, not once a week, not twice on Sunday, but every day. Ngano? Kay mukaon lagi puntag kanunon sa alang sa atong lawas every day. The reason is simple. Ang pulong sa Dios is nutrition for our souls. Occasionally, we may have to miss our study, but our goal, ang atong tumong, should be to develop a pattern of consistency, a habit of daily study, nga mao'y makapalig-on sa atong espirituhanong kabaskog, spiritual muscles. Now, ang protocol nga plano sa Dios, doon na usab kini administrator. That administrator is the pastor. Ang pastor magtutudlo. As our assistant, siya ang iyang buhat. He functions as our assistant coach, ang pastor teacher. Just as the assistant coach
relays the plays from the head coach. So ang usa ka pastor magtudlo, ubos kini sa otoridad sa Dios ng Espiritu Santo. Siya ang mo communicate sa pulong sa Dios ngadto ubos sa iyang otoridad. I am often asked which pastor is the right one. Nay mangutana, unsa man gyud ang tukma nga pastor magtutudlo? Well, I cannot give you the name of your right pastor, but I can tell you that he must present the word clearly and accurately from the original languages. Mao kana ang ingnon ta criteria ay kinahanglan sa usa ka pastor magtutudlo. He must present the word clearly and accurately. Na iyang batbaton ang pulong sa Dios sa tukma, husto, tino o kanang tinaw, husto, accurately gikan sa original nga mga pinulungan. Kon kay kon ang kanang pastora dili makahimo niya na, he is not the right pastor. If no such pastor exists in your area, kung way pastor nga ana diya sa imong dapit, unsa may imong mapahimoslan? Na ay mga tapes, na ay mga libro, na ay mga DVD, na ay mga MP3, na ay mga evangelistic ministry sa pinagi sa YouTube nga imo kining mapaminawan o makita. These are available free of charge. Wa kini bayad from doctrinal pastors around the world. Mao kini ang usa ka importante nga bahin. The protocol plan of God must have a system of solutions. Now, sama sa football nga duwa, team members choose among play options depending on how the defense or offense lines up. Now, ang mga miyembro sa team must read the other team, okay, and select the option that will work best. Kinahanglan ilang tun-an kinig maayo. God gives us as members of His spiritual team a list of 10 play options called the 10 problem-solving devices. Okay? Ikinahanglan ang atong pagsabot ug paggamit niining napo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran if we are to experience victory. Kung buot nato nga kita magmadinaugon in our Christian life. Kay without God's solutions, our enemies, ang atong mga kaaway, si Satanas ug ang kinaiyang makasasala, kanunay silang mudaog, bato ka nato. Buot ka ba niya na? We cannot afford. So, we must follow God's protocol plan aron kita magbaniaugon ingon nga team. The protocol plan of God has assets na mga kahimanan. Ang usa ka team sa football, ana sila helmets, okay? Sulob diya sa ilang pads, uniforms, water bottles, and water buoys, whirlpools and trainers, a practice field, usa ka stadium kaha. The list of assets is long, taas, kining listahan ini. Ang listahan sa Dios sa mga kaimanan alang sa usa ka Kristohanon is permanent and eternal. Permanente kini, dayo na kini, o wa na'y pagkahuman. It's eternal. The moment that we are saved, yan ang higayon nga kita naluwas. Ang Dios nagahataga na to og katluang siyam irrevocable assets, 39, that nothing and no one, including Satan, can ever take it from us.
Dili siya makatangtang, iyang agawon, iyang sana iyang wagtangon, iyang labnihon, di siya makahimo niya na. These assets include eternal life. Mao kana. Usa niya na, mao ang kinabuhing walay katapusan. Ang iyang pagkamatarong, God's righteousness, ug ang pagpuyo sa Espiritu Santo, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. The Godhead. Sila ang mupuyo. And God also gives us one revocable asset. The feeling of God the Holy Spirit. Kay kinigon, manong ni revocable tungod kay matangtang man kini every now and then sa atong pagpakasa. So, that's why giingon ni revocable asset. The feeling of God the Holy Spirit, which we lose when we sin. Apan ang plano sa Dios, hingpit, perfect. So, regaining the feeling of the Holy Spirit is simple. Yano ra kayo. Unsaon? Ato lang gihinganlan. We simply rebound, which means nga atong angkunon nga nakasa kita niyan itong mga sa. That we acknowledge our sins to God and He forgives us that sin. Iya katang pasayloon niya ng maong sa and purifies us from all wrongdoing. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon sa atong pagtuon niini o dinhiuna kita kutob sa atong pagtuon. Ato karong iduko ang atong mga ulo o atong tiyungon ang atong mga mata samtang kita pamalandong. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niadtong ania karon nagpaminaw sa atong Bible study through the YouTube nga nini mga gutloa ato kining ipahinungod kanila kinsawa pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Hesukristo ug nga sila wa pay paglawom ug wa pay kinabuhing dayon. Maybe you have not yet made the most important decision in your life. Sa tanang desisyon. Labing bilinhong desisyon sa tanang desisyon sa kinabuhi. Si Ginoong Hesukristo, midawat sa matagsa dito sa iyang lawas, samtang gilansang siya, ug nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanantang mga sa, lakip na ang mga sa nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Jesus Christ, siya ang mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Diyos nga Amahan, tungod ka napuno na siya sa atong mga sa. Ang tinuod, kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya mo'y gihimo nga sa kinsaway labot sa tungod kanato. Aron lamang nga kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagad higala maoy gikinahanglan ug maoy magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan ang imong kabubuton mo'y giagad. Kung dawaton mo si Ginoong Hesukristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw hatagan og kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isaligway, ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. So imuha ang pagpili karon. E matud pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak makabaton og kinabuhing dayon. Siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan
niining higayuna. Amo karong nasabtan og klaro tungod kini sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinagil lamang sa among pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga among Ginoo ug manduluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasa gikan kanimo. Hagita kami o Dios niining among gitun-an o nga imo kaming dadon pag-usap niining among pagpaminaw niining Vic Balbido Evangelistic Ministry aron makakat-on kami sa imong kamatuoran. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.